karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Oh, bye. Nangita man kuno ka sa kabit ni Alice. Oo, nangita ko aron amo ning ipa-imbestigar siyang gibuhat ni Ate Alice. Ayaw na siyang pangitaa. Ha? Bungol ka. Matod ko ay napangita ang maong lalaki. Ganang dili man bay. Mapusilan na lang ko siya. Kung ako siya makita pagbalik. Usayan na siya pangitaa. Oh, ganong mikunot man ang agtang nimo. Wa ka makasabot sa akong gisulti. Aw, nakasabot na may kibinisaya raman ha. Pero ang ako manggod, ang wa dyan ako masabti ba? Kung anong imo man pusilon si Jerome? Nganong debe ha? Kung imo lang sukit-sukitong kung ninuod ba yun nga, uyab sila si Ate Alice. Ah, basta. Ayaw na gid siya pangita ha. Period. Hey, kawik laro ining tawhana eh. Unsa? Naa si Romero? Onya, nakitaan ba niya si Jerome? Wa na nako pangutan ha. Pero ako na lang siyang gipasidanan. Gandi na pangitaon si Jerome. Kay ako lang ni mapusilan. O niya, unsa miyang gisulti? Da, wa na kong mati sa iyang gitabi oy. Usa mo gid kay angay na tong buhaton ang mulayas ng kanang Romero eh. Oh, Justin? Justin, salamat din ka na. Gusto kag kape? Kutawan ti kag kape? ganong may trabaho man ka? May mo ba alis? Hunong na sa imong pagtrabaho din eh. Ang imong tindahan ng ating mana. Pero Justin, kinahanglan nga ako kang atimanon. Asawa ko nimo. Akong obligasyon nga atimanon ka. Hoy, Alice! May mo ba? Ayaw paluiluoy diha, uy! O sa naman si pagawason nimo ng imong drama, ha? Miss Mara. Babay, magyug ka, Miss Mara. Makasabot ka unta sa akong bation nato mga babae, dili ba? Ay, di ko makasabot, uy! Kung nga nung nangabit ka, Alice, kabuotan ni Justin, unya, mga bit ka? Pasagdi lang ko nga atimanon ko si Justin. Justin. Miss Mara, anda mo na ba nako ang imong pamahaw? May lakaw mi si Justin. May kliyente ming guest nga sugaton paingon sa beach house. Og adto na may mamahaw dito. Justin, sige na, dali na. Oy Alice, mahimo pag mipalayo ka na ako. Musamot nga lud una kong magtan-aw ni Marin's Bay. Pawa na din eh. Justin. Ug ayo pagilakilak diha. Kaya di ko madaan ang drama nimo. Sus! Abi ni mo? Magsurok kita nga akong dugo kung makakita na ko sa imong asawa nga magpaluy-looy dayon. Luod ra. Naanasab ka ng imong panghupaw. Pasagdi na lang na si Alice. Muhawa ra na. Kundi na nako tagdon. Pero maglagot ko magtanaw siyang now. Kalma lang. Basi makabantay na si Alice Bay na duha. Oh. Hello? Hain ka ron. Di ako sa kumbay. Di asab si Ate Alice. Nakilak naman sab to. Hain na si Justin. Tuwa, milak ka uban sa agaw na mong taratit at igat. Kinsay nga na ng inyong agawang babae? Ang inahan na si Carla. Ang anak nga kuwaknit og batasan kasi Mara Cervantes. Okay. Mura na akong tuyo. Bye. Oy. Hello. Oy. Hala. Ngano nangutan naman si Carlin sa pangan ni Miss Mara? Oh,
Wow. Kanindot-ninda pa ita, Kati. Mao ni ang dapit nga paborito sa akong ex. Ah, okay. So, maglabing-labing di tayo ni. Natural. Pwede kang mukis. Ha? Sure ka? Sure kaayo. Unsa o mato pag-establish nga uyab ta kung dili ka mukis. Sama ini. Oops. Okay ba? Wow. Muta ni mo eh. Mao ba? Uy, tuwa di ay. Madayon taglar ka unyang gabi sa dipolog ha? Oh, ha? Pero, Kath, di ba misulti naman ko ni mo nga di pa ko pwede mo tunog dito? Sultihin na lang ko sangan anang imong kliyente nga gusto nimong likayan. Kay ato nang likayan. Mara Cervantes. Mara Cervantes? Oh, tagiya na sila sa beach resort sa Dipolog. Mao ba? Unsa nga sa ilang beach resort? Aluva Beach Resort. Mao na. Oh, way problema. Di ta mo paduol anang Aluva o ni anang Mara Cervantes. Oh, ha? Pilion lang ko nato ang lugar nga atong aduan. Hatagan ti kag allowance nga imong magamit kung musuri ka nga ikaw ra. Oh, ha? Wait ha? Oh, uy. Niya ang kwarta. Sige. Sige, larga. Good. Sige, kaon sa diha. Muadto lang una ko sa restroom. Oh, okay. Oh, wow. Ako ni mga paborito ang pagkaon ngayon mong gi-order eh. Mao ba? Sige na, kaon na. Oh, sige. Mag-order lang ko beer, ha? Okay, sige. Nag-anam na og kaklaro ang tanan. Ngawaysa si Ate Alice. Kamay na lang gid ang kuwang. Ug makumpleto na ang tanan kong kasayuran. Maayo pa mo. Kay malipayon mo. Kay bao mo. Dako kay ko problema. Gibiyaan na ko sa akong bana. O, sakit kayo. Kaon na Ikaw lay kaon, Romero. Ate, mapas mo yung taon ka, oy. Sakaan yung kasi mong kabuhi ang imong kalakit eh. Kanus pa man kumamatay, oy. Alalo. Naan sa kaan ate. Hisgot na sa kaan ng kamatayon. Pero minabalang kung magsakit ang akong dughan, Romero. Unya, huot na iginhawa. Aw, masakit yung ka sa kasing-kasing. Di ko magsikag paatbang sa mong bana. Gitugyan na nako sa Ginoo ang tanan, Romero. Gabaan ra si Jerome nako. Pero ate, wa yung kakahinumdum nga nanguyab din mo si Jerome. Wa man, Romero. Inigsuon lang ang ihang tinagdan nako. Inigsuon? O nya, iyalagi ka untang pahimuslan. Manyak ng tawhan natin. Uy, may nanawag na ko, te. Ako sa tubago na. Nya pa rin lang ko tawag ni Timoy kay Sigdukduk. Hello? Nagatiman ba ko ni Ate Alice? Nari ka sa bahay. Oo. Nganong nanawag man ka? May ipangutan ako nimo. Unsa ba na? Unsay nga sa beach resort na ng agaw ninyo? Kwan, Alova Beach Resort. Oh. Hello? Nakuha nimo akong isulti? Oh, Romero. Klaro kaayo. Mo ba? Unya, unsay plano mo? Bisitahon ang Aluva Beach Resort. Unsa? Bye, Romero. Hello? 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 Ayo! Oy!
Wan among Kinsa tub... ka na nanawag, Romero? Ah, Ano nakahisgot makasapangan sa beach resort nila ni Miss Mara? kuante. May amiga ko nga nangutan na bahin sa mong resort. Nakakita ko no sila sa promo ini. Mong ila ko nga doon. Mao ba? Romero, permi ba si Justin sa maong resort? Oo. Makapundo gyud siya didto te. Kung tuwa dito si Miss Mara. Unsa ka kun muadto ko dito? Ha? Unsa re? Te. Kana gyud ang ayaw buhata ti ha. Ayaw gyud te. Romero, Nganong nag-hire man ang account nila ni ate og lalaki nga mubungkag sa ilang kaminyo ni ate. Doon na kinibuot ipasabot. O kinahanglang ako ning mahibaw-an karon. Love, okay ba kung love lang ko itawag mo? Masip na ang gusto na akong isang pit ni mo na ako, love. Wow. Yun yung swerte ko karon na. Love, pwede mangutana? Sure. Basta ikaw, love. Pangutangan lang kay ako na tubagon. Giunsa ni mo pagbuhat ang imong trabaho dito sa Dipolog? Sa iyo na kay, ipainom na kog tablitas para makatuog to sa alis. Ug bingo, nakatuog siya. Oh, Alice? Oh, alis. Mao na nga asawa sa pangahan sa managtiayon nga akong gibungkag. Alice. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!